sa balita, kahit sakaling awan.
sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O pati Arbon ng Junior, o Bernie Pito,
Golden Dove awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah! Good morning! Anong ana mayo ka mo kring nga sa buntag mo na nga. Para energy ba? Mo na maglagot ni mong tiguang. Good morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas, good evening sa taga-Amerika, good evening sa Europa, maayong kadlawon diha sa Middle East, ug uban pa nga mga lugar sa mundo. Good day, Universe! Bugnaw nga buntag diri sa Cagayan de Oro, alas 6:52 na Pebrero 8, 2021. Ano yan na po? Ang inyong mga kagahi, lunes na lunes, ang Hilas King, Bernie Bitog-Bitong. O siyempre ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Galaw-galaw! Karaan sa halatap sa tutong edad na. Ha? Good morning kagaya. Good morning. Lami kay akong good morning. Pebrero Lami 8. akong good morning. 8. Daghan magpakasal karon mag-abri og kuan ron. Daghan po mga nag-anniversary karon. Mao ba? Uy. Lami akong tulog. 9 hours akong tulog. Happy anniversary kang Boss Florante Mendez o kang Mayor Jenny. Uy. Oy! Ay. Tama. Baturan nag-ulan og mga pictures to dito. Oh, unya, bugnaw pa yung panahon. Ay! Kasarap. Sana Kano sa kahapon na mag-happy anniversary na si Kuan? Go Bambi. Si kinsa pa na yang sa J. Roa, Konsihal. Si Konsihala Puro Girly mga Balaba. Puro mga single na tanan day. Ug sa Good mga morning. mga single ma'am, good morning. Uy, teka muna. Mga reyna sa ilahang mga anak, no? Hoy, kamo mga Kuan? Dol na, uy, layo pa kay Valentine's. Valentine's Day, pero sige naglinog. Oh. Nya naigo og 6.1 magnitude sa Richter scale ang Magsaysay, Davao del Sur. Nya nitay og gamay sa Cagayan de Oro, pero sa Cagayan de Oro City mas kusog ang barangay Kauswagan. Wala pa, layo pa, February pa na siya. Og medyo, nai LPA karon no? Kay medyo... Sa NPA? LPA! Aw, sabi na ko NPA. Ano nga na imong pandungog mo nang reklamuhan Wala. kita na imong kalaki ni mo. Kay nako yun sa dere. Nako unahon na ito ang sa mga kagahi. Meaning sa iyo nga kabuntagon, naami ipadangat diha kanin. O sa'yo may background na kani? Kani. Sorry. Sa'yo may... Uy! Maalala mo kaya ni? Ha? Ah. Gihatagan og kopya ang Malacañang ug ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Malacañang Palas diretso? Oh, Munay gahi! gi-address kini ni adtong December 4, 2020. Mm. Pinaagi sa email, ha? Ato ni kolon, ha? Email, ha? Ang ato ang usa diha is kanini complaint on a program of station home radio in CDO. Kadyo lang kagay Art. Oh. Nada na itiyang complaint eh. Complaint din na. Lay po tong complain. Okay. Ang complain kanang reklamo. Kanang na Ang iti complaint, no? Nagreklamo o gireklamo. Ano din. Okay. Continue. Complaint Continue. on a program of station home radio in CDO. Tayo sa kaning home radio no naghilom-hilom ra ba kay ni. Nadamay na ni sa tuwa. Tungod nato nadamay. Nadamay na ni Ma'am Pasaylo, I mean. Ma'am Girly Apiag o Boss Dodo kuan sinadyan.
Pasaylua kami. Sa among mga sala. Gikan kini siya sa usa ka Antonio Mangayan Mm. sa aemangayan@gmail.com. Ha? So kapinbulan na ni una nato na dawat. Mm. Unya ang naghatod ani nga suwat gikan sa Malacañang. Mm. Gi-receive sa Malacañang. Sure yung ganina. December 4 nila niya kini gipadala. Mm. Gidawat sa Malacañang December 10. Nya naghimo dayon og lakang ang Malacañang. Ato ni usaw-usahon mga kagahi. Ani. A program named Gahi ni Bay in this station caught my attention, and as a responsible citizen, I should report to the government agency that controls this media outlet. Usa-usaho na to na ano ya kung kinsa ka man Antonio Mangayan, Misamis Oriental. Wa makagibutan ring address. Pero amo ning gipangita ang imuhang Facebook nga account ug amo nakitaan ambot kung now. Di siya ma-confirm. Di siya na ito Di ma-confirm. sa Basit parehag. kung Ano ba? ikaw ba na Oo. or kung unsa man or imuha ba ng kambal or sa number 1, some commentary kana nya mga wrong grammar na ka naka wrong grammar ani Easy. ato kanang as is lang relax lang ko di man ni sa English nga subject ato lang unsa on wa man ta nag homeschooling ron buntaga duha ka buok ang iyahang punto reklamo batok sa Gahi ni Bay batok kanako og Kamberni. Mm. Number 1, some commentary, dili ko ganang basa, dapat nung commentaries. Kay some, plural naman na. May lang yung kadag a commentary or the commentary. Ano? Some commentary made in this program is detrimental to the government effort to end the insurgency. It is inciting the people to blame the government for the existence of the armed conflict with the NPA, and these lines are the favorite lines of CPP-NPA. That's number 1. Oh, number 1. Number 2, the same program also airs certain drama portions which is highly sexually charged, which should not be heard by the general public. I hope this station should be reprimanded, as this program is heard by millions of Filipinos throughout the world. Very respectfully, Antonio Mangayan, Misamis Oriental. Gitagaag kopya ni ini ang PCC malacanang.gov.ph ug uban pa. Ha? Ato ling usa-usahon. Sir Antonio Mangayan. Number 1, tama ka ang programa Gahi ni Bay. Correct. Murag ka na rin mong correct. Unya, ang istasyon namo, Home Radio in CDO. Sa sunod, butangig 93.5. Unya, i-appeal ang iyahang linya nga feels good to be home. Okay ba na, Sir Antonio? Gusto na ko ni mamit si Antonio Mangayan. Hinaot, ka edad lang na ako ni. O labaw sa talan, hinaot nga manghod na ako ni. Ano man? Kay kung kaedad o manghod na ko ni, sabunan yun takadong. Pero kung magulang taka, sumanoy na taka, manong, respetoon taka. Kaya naaman tayo tawag na to nga freedom of expression. Pero kulang ang imong pagsabot. Wa ka kasabot sa imong gisulat. Lalimang ka, imong gisulatan ang Malacañang ug ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nga imong i-report ang wa nimo giganahan sa pagdungog to the government agency that controls these media outlets. Let me educate you this very rainy, early, cold Monday morning. Manong, walay gitahasan sa atong batakang balaod kon konstitusyon nga dunay gobyerno o bisan unsa pa man nga mga ahensya o grupo nga magkontrolar sa bisan unsa nga media timan ikana. Nganuman, there should be no prior restraint when it comes to freedom of expression. Of course, freedom of expression is coupled with responsibility. Unya,
ang imong giingon nga control sa media. Mali kanong. Unya gidawat po ni sa tabaghak nga Malacañang. Okay ra po na. Ingon ni ka nga ang among programa detrimental, no? Meaning dako kining bikil sa panlimbasog sa gobyerno batok insurensiya, particularmente batok CPP-NPA. Ano man? Kay amo daw giaghat ang gobyerno nga basulon ang gobyerno, giaghat ang mga tao nga basulon ang gobyerno tungod sa presensya sa NPA. Ha? Og kani daw nga mga linya, paborito nga linya sa CPP-NPA. Manong, una, pangitaa daw to Manong, imong tagibutan dali nga on the date, nga unsay kuan, nga ani nga episode, December 4 ka na, imong ibutang, naminaw ko. Ibutang diya Manong unsa tong episode, among giyaw-yaw. Kay perting, daghang ibiyaw-yaw ato. Daghang kong gidudahan na to. Oh, Kato sino nag-viral na to nga video. asa ato? Katong niyon ta nga mangayog pasaylo ang gobyerno. Oh, dapat mangayag pa sa ng gobyerno. Oo. Ang ending na hindi ko pasaylo sa akong asawa. Oh. Kato siguro nga video. Wasa ka, dili to joke para niya. Oh, Basin lang ha, akong duda. ana. Oh, pero sa pero- pag-isusi na to sa date, di man mo. Wala. Oh, December 5. O bata to, December 5. Yun ana. Pero bisan pa Manong. Ha? Imo dayon kaming giakusahan nga kami mura na mi anig mga naikalambigitan sa NPA. Pero tinuod Manong naa mi mga kauban gyud nga NPA. Labi na katong kitan-aw akong video. Katong si kanang komisyoner nga Renerio Nisi. NPA ito. Ha? Naong puros agtang. Unya, Amo, katong naigaan po sa video, NPA po to. Oh. Naong puros akni. Ana. Unya, ang programa daw, no, naay drama nga highly sexually charged which should not be heard by the public. You hammered, you Oo. duk-duk. Eh. You duk-duk siguro. Karon gidawat kini sa Malacañang. Ha? Nai-letter pa Nailetter ang Malacañang. December 21. Kinsa man po ning Malacañang. Awa ha? Tanaw na to ning suwat po sa Malacañang. Gi-address kang Miss Rachel Arenas, Chairperson MTRCB. Ha? Ano na MTRCB naman tani nga naraman ta sa... Presidential Complaint Center, PCC Malacañang. Paminaw ka mo. Ikaw, Director Liagono Mabilin, Director 4. Ha? Respectfully forwarding the attached copy of an email from Mr. Antonio Mangayan for appropriate action consistent with the existing laws, rules, and regulations subject to the center's earlier e-transmittal to that office. A reply direct to the parties concerned, copy furnished the center, will be highly appreciated. Expeditious action is requested in accordance with the provisions of Republic Act number 11032, otherwise known as the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, as implemented and enforced by the Anti-Red Tape Authority. Please be reminded that failure to timely respond to the public's concern shall be ground for administrative sanctions under existing laws and regulations. Our cordial regards, Jaime Liagono Mabilin. Director Mabilin, nganong gi-address man po ninyo kini sa MTRCB? Kami ba sinihan? Basi salida ni. Unsa ni siya? Yawa po ninyo gikuan diri ang kanini ang kaso diri sa kuan. Ha? Asa tong sulat dito sa katong KBP? To sa KBP. Sa tayo isa ni. Kani tubag naman ni sa KBP. Kani Bergie? Gitubag ni ana. Kani sa KBP, ang KBP board. Hello Sir Ray. Ha? Kani gi-address kang kasamang Ray Maraunay, ang KBP chairman sa Cagayan de Oro chapter. Nisi has not replied to me yet on the email ad of the official representative of Aliw Broadcasting to KBP. According to our guidelines, we forward the complaint to the official representative for appropriate action, but at that same time, copy furnished the local chapter chair
if it is a complaint against a station in the local chapter. As I mentioned in my text message, Aliw Broadcasting resigned. Ha? Ang Aliw Broadcasting, kaning home radio, nihawa na ni sa KBP. Sa rason, di banta station manager dia. Apan, naalala ni Murag unsang KBP. Aliw Broadcasting resigned, but KBP board has not accepted its resignation. So pwede di na nga, si Aliw Broadcasting di na gusto mo appeal sa KBP. Unya di nyo Di tugtan. mo sugot. Di tugtan ang home radio nga muhawa sa KBP. Inyo ba kanang nahimo KBP kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa GMA network nga dugay na kay nga di na sila KBP member? Unyan mo iyon mo nga wa na mo dawata GMA. O na member gyapon mo. Hagas oy. A letter was forwarded to them and they have not replied. So technically they are still considered members. Member J pod oy. Kaila ra ba ako ni tanan? Remember I was chair of KBP also before. I am forwarding the complaint to you because you can see from the attached document the complaint was dated December 4. Then the Presidential Complaint Center referred it to MTRCB. Dapat ang KBP gi-question dahil dapat ang Malacanang ani. Nganong dito man na gi-refer? Unya. Tapos refer the complaint to KBP on January 26, 2021. It was forwarded to me January 27 when I was in the midst of wrapping up the KBP national election. That is why I've decided not to wait for NICI's reply to my request, which is sent 3 days ago. May I request you to make a preliminary investigation since I remember right, the station manager of Home Radio was very active in KBP before. She seemed to be a code-abiding and reasonable person. Sa ato pa, kami dili may law-abiding person. Akong isusi, unsay dagway anak ni Antonio Mangayan? Di lagi na maliw ka ba lagi dito na ma-confirm. Di na to na ma-confirm. Pero pareha mo nang naunga. Ha? Kung imo ikon sa Facebook. Yung nana. Kani ba, no? Kanus kami diri nahimong NPA, sympathizer sa NPA, naay kalambigitan sa NPA, or kami mga NPA. Ha? Kami isip, ako 30 anyos na ko nga naa sa media mga kagahi. Ikaw pila na ka? Mag 15 anyos na ka? 20. Ha? 20. Ating ko na po dahil ka doon. Yunanin na siya mga kagahi. Yunanin na siya. Ang media, and let me educate you something. Ang media is the sounding board of the public. Remember that. Unsay mo ti pasabot din Nagpasabot din nga kung unsa ang yango ngo umulo sa katawhan, kinahanglan maupod ka na ang among ipasibaw. Ikadua, kung unsa pud ang kanini ang mga pagbati sa katawhan, maupod na ang among iyagyag. Kung unsa ang nahitabo diha nga nakaapekto sa katilingban, maupod ka na ang amo ang himuon. Unya diri sa gahi ni Bay, tulo pa lang gani mi kabulan, inyo na dayon ming isyuhon ana. Grabe mo mo Ha? Ako seryoso man ko nga tao. Unya si Bernie, mauni ang naghatag ka natong kalipay. Maubitaw ni siya nga daghan kay nalipay kaniya. Di lang ang iyang asawa. Kundili, kani si Bernie, mauni ang magtimbang asa man bi. Asa man nga mga programa sa istasyon nga naisama ni Inibi o telebisyon bi. Magaling uban diya nga nag-joke na po sila. Oh, karon nya nay uban na nag-joke na pero kabalo kang pilit kaayo. Nya nabe lalimang ka na apay nilik sa mo nga mga text message gikan sa ilang mga amo nga parehasan ninyo ba kanang kang art of Bernie. Ayaw. Kung ako I was one station manager, I was once head of entire nga broadcast operations. Dili ana. Kung unsa ang inyong kusog, unsa inyong strength, dito mo focus. Og tanawag maayo. Tanawa, napaisa. Ipakita na gusto ang atuang kanang kami nami basihan. And I will show to you one of our secrets. Nganong kami ni Bernie, murag ginahinay-hinay ni ninyo og palangga mga kagahi. Ngano man. Kato akong gipadala katong sa slide. Ana, kato na to sa kato kagahi. Tanawa ha. Ako ipakita ninyo. Ngano nga ang mga tao makasabot dayon namo. Tungod kay kanisiya, nakuha ni mo pa? Ha?
unsa man ni nga nagkahinay man atong gagikan lagbal sa nakakita sa mga kuyamis. Ana nawaman dayon sa ato ang kuan ani. Nawala sa passing. Kato. Ana tanawa mauni ang viewership sa gahi ni Bay. Ha? Ang viewership sa gahi ni Bay para pod maedukar ka sa ngalan ato ni Manong? Ha, Antonio Mangayan, kung tinuod man kang ikaw gyud na, ha? Mauni ang amuang kay una mi usag gi-research man ni namo. Tanawa ha? Ang viewers namo naglangkob gikan sa 18 years old ngadto sa 60 years old or 55 years old. Maunay gasunod namo. O kamo paminaw mo diya. Because when I was teaching journalism, ingon ani po na kong ginasutudlo ninyo paminaw mo. O ba nyo din, lingkod lang diya sa inyong mga radyo nga kuan. Nilingkod ra mo diya sa inyong mga radyo nga wait, tarong-tarong nga ko diya. Paminaw mo ha. I'll tell you something. Ha? Labi na tong mo graduate diya sa mga mascom paminaw. Ang pinakalami, pagsugod pa lang ninyo, inyo na makita kung unsang klaseng tao, kinsa sila nga gasunod kaninyo. Look at our demographics. Ang gasunod namo 18 years old and above. Ang kinabag-an yun namo between 18 to 55 years old. That's why mauni ang among gina-challenge sa gahi ni Bay, your brand should be both on air and online. Ha? Ora dia. Unsa lang pinakadako dia gahi burn? Ha? 25 to 34. Mao na diha. Ha? Meaning unsa man lang sila, mga bata pala, Mga hamtong na. hamtong na. Mga hamtong na ni. Mr. Antonio Mangayan, ikaw nga nagsulat-sulat padulong sa Malacanang, kung tinuod yung ka nga na concern sa katilingban, naami ang amuang number diha o tawagin mi. Ihatag sa mo imong number pod namo, matawagan ka namo, tagaan ka namo kay gayunan aron maeksplikar namo kanimo kung unsa ang media, unsa kami ug ayaw in town kami parihaa sa uban, maluoy ka iyo. Bigaw parang Lunes kasi buntag kaayo kanadayo na nga to patugtugon unfair man kayo. Ayo lagi pag joke lagi nasaga. Lilagi ko bagay na bay. Mo lang ming lagi sila nga okay mo gud mo diha kay Bright og ang komedyante o nagkomedyante na saga. Ayo lagi pangingana lagi. So ikaw ang right? Siyempre gunung gi question man nimo na automatic. Pasailuan ako ko. Ay, soon. Bitoy, kumusta mo daw? Oy, ay kayo mo ka-affected ani mga kagaya. Kaya mo sa, ato lang ni, pero amo nang ipasibaw. Ato kaya nang yung sa diha. Kaya basig, matingala mo ba? Natingala po ba, kaya gitawagan mi sa station manager nga, sir, na-complaint lagi sa inyo ha, sir. Batok sa inyong unsa, sir. Sa atuwa diri, sir. Mau ba, ma'am? Ilang kabalaka kaya na, ma'am. Relax lang, ma'am. Okay na siya, ma'am. Ana. Pagtanaw na ko, Presidential Complaint Center manggida niya pirmado na magidi ay kinsa na siya si Antonio Mangayan. Gusto ta ka imit sir or kung bata pa ka na ako, kung mas bata ka pa ni Jed Las Marias, gusto ta ka ihag ana, gusto ta ka ha kanang bitaw mga kagahi. Mao ni ang among pangutanan ninyo. Another question na yan. Sabi na wala na yung question. Di ka nag-comment lang nila mga comment pa nga. Unsa diya, no? Ang ibang saligan, si Art og si Bernie, nga maghatag og impormasyon. Alam lang nato kay, basin day mo tubang po diya si Antonio, saan siya? Mangayan. Uy, tarungan na ito, basi unyag kuan basi nani anak or apo, mga undong, mga inday, relax lang. We're not against your dad or lolo or tiyo Ang amo lang diri nga, next time around, you research. Na ikaw magul na komedyante, sige mo ka komedyante. Yung mga abi na seryoso na imong istorya ba? So mo ni ako kabalo mo nga ako lagi nagyagig dok nagali uban na dili lang ko mag-story nagay uban radio station da nga nagiungol bayag lalaki. May lagi nito kay gihati ra tog joke. Unya napagitay ka na disclaimer nga, ang programang ito. I rated SPG. Nakakabutang disclaimer na. Butangan na galing na. Gihagit bug ka ni Joy Martinez
Sir Antonio Mangayan nga mag face to face gyud daw ta para unsa. Pero naka-PPE. Tay pa sa kanang Sir Antonio, padati na lang po ang Armed Forces of the Philippines sa imong sulat. Oh, pwede Para sure. Nabi na listahan ang army bay. Ang intelligence. Bangaan ni mo nung Antonio, dapat imong gisulatan ang NICA, ang MIG, ang PNP, ang intelligence, kinsa pa na sila, ang army. Unya dito ipadala. Ani pagsulat to. Dear Commander, ayo sa NPA dito. Dito sa Swan, Dear General, please check on your watch list if Bernie Bitok-Bitok and Art Bonhoc Jr. are NPA supporters. Pwede. Or NPA themselves. Reply ASAP or else I will send you to PCSO. Siya PCSO. PCOO dahi. PCSO. Ana. Sweepstakes mo to? Uy, dako naman good kay 240 million na ingon ni Juan. Ingon ni Milber Yorte. 250 na daw. Ana. Grabe na Muna, po, ano? nipalag si Teresa Sinadjan. Kusog manggod kayo mo. Bago pa lang gani, lanog-lanog. Miski asa dapita. Salamat pa mo. Ami pasakay. Ana, nasuya lang na sila sa inyo kay very sikat manggid mo. Mo ba kisa na yun? Laliman mo, niabot mo diri sa Amerika. Unsa na kisa na siya nag-comment si? Ang presidente sa fans club nako, si Ma'am Joy. Ma'am Joy, bigyan ng jacket. Anak, sunod-sunod Natadya. ka. Ino na po ka nga. Ano, maintain Dili ta jacket kay nasugod naman. Bigyan ng raincoat. Raincoat ato kay ulan-ulan man. Bigyan ng raincoat. Ana. Sa pa niya, kumusta po na? Uy, kabalo bitaw ka. May pamagpasalamat sa mga taga-Balsa lami kay tong weekend. Lami kay mong weekend, mga taga-Balsa. Labi na nga ni ubang jud kanato si Mayor Emmanuel Hamis sa Alubihid. Mayor, salamat. Og labi na ilang gwapo-gwapa nga tourism officer. Jean Harvey. Si Jean Harvey. Businyos. Jean Harvey. O siyempre ang mga taga-LGU Ang Alubihid. entire Alubihid LGU. Si Boss Tristan nga nagbantay gyud dito sa Peace and Order. O ang Alubihid PNP. Alubihid Disaster. Alubihid Fire and Kompleto. Rescue. Correct. O siyempre, ang Sea Haven by Oasis Raft. Mr. and Mrs. Cereales. Sila brother and sister na Lister Cereales. Mila sa tanan morning. O Kambal sa King. Nga si Mr. and Mrs. Willie Suezo. og Trixie Joy. Si ex-kapitan Willie Balsaking. O siyempre sa Baybay Alubihid Balsa Operators Association sa tanang mga balsa na. Tanan nindot ang balsa. Og ang Barangay Baybay Council sa Alubihid, Misamis Oriental. Hello sa inyo diya mga bossing and atangin ninyo among pag-interview na mo among special episode anang ang balsa. Kung asa atong gipaila-ila ang balsa king diya. Giunsa nila pagsugod anang balsa nga karon perting sikata na. Di biya ka pwede dito nga moapit lang ka mo ana lang ka nga magbalsa mi. Dili oy. Sa kadaghan tao kailangan magpa-reserve mo daan. Mo nang matumo kang Jean Harvey. Para atangin ninyo sa agay ni Bay mo ibutang ang mga directory, mga numbers para makabalo mo kang kinsa mo magpabook. Nana. Yep. Good morning kagahi. Gikan ka nga Jing Hangaw. Ingon ana gid na pagkusog na ang inyong programa daghang masuya. Di sila makadawat nga daghan malabuan na Di sila makadawat nga nalabuan na ninyo ang mga karaan nga radio station. Ay ayaw mga amigo na mo na. Amigo na mo na sila, sir. Good morning diya sa taga IFM, RMN, Wild FM, tanan nga mga FM, no? Mga FM, mga former manager, mga former mutya, FM gyapon tawag ana. Og sa tanan nga mga FM former mutya. Ito, daga kayo. Di wala ninyo ang amo lang nga kuya kayo. What if ang kato inyong gipadaan diya di mataranta dayon. O niya motubag po sila. Kami di gid mo natubag kun oy. Kami motubag sa Philippine nga sa Malacañang. Ang Malacañang dapat motubag namo. Taka na mo tuwahan mo. Ang Malacañang ang kasilbi sa katawhan. Unya katawhan na noon ang mo reklamo diya. Tubag diya. Nya way klarong reklamo. Hilom diya noy. Kung ikaw nung naka sa gobyerno nung pagbantay ka kay kung pribado ka nung Antonio, kung naka sa pribado okay lang.
Pero pag mahibalaan ako nga ikaw nung Antonio naa nagtrabaho po sa gobyerno, pagbantay ka, you're supposed to be a public servant, kami dapat, nakaka na protocol lang. Dapat kami ang inyong unang giunsa diri. Una na nimo kung di ta mahusay diri, dito dayon ta. Ana. Or wa ka kasuguan oy. Ibuka lang akong lana. Ah, Ibuka lang akong lana. wa ka kasuguan diyan oy. Basig na ay inner circle ngang ni sugo ni. Mahala na diya. Mahala na diya. Ah, diba? Ibuka lang akong lana. Ah. Ibuka lang akong Ay lana. na, ayaw mo paggamit noy. Relax lang mo, 3 months pa lang galing mi. Ako pa ni mo noy, magbike-bike na lang po ka o ba nilang gasyon. Attorney Alfred Gasyon. Ana. Kita oy. Magbalita sa ta mga igsoon kay tempa kay kuyon niya itong mabalita yung istorya nato niya. Ako nag-textan si Lito niya before ka magsugo sa kong manggihak. Oh. Magbasa sa kag Bible verse, ha? Dapat ang iyang Little Scott of the Day, Mga Bible verse. Verse, Ana dapat. mga pagsama mga Oh. mga and Judas hung himself. Judas magigisto yan. Alas 7:22. Teka muna. Ano yan natong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gaya nga balita hatod ka sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Nabaligyan na kiniya na sa mga nagunang mga pharmacy sa Miss Or ug Cagayan de Oro City. Cherry C. Gahi nga balita. Patay ang duha ka mga lalaki nga nangarnap og motorsiklo sa Kabakan, Cotabato. Suspek gilang si GB Pandoma ug usa ka minor de edad. Suma sa mga pulis nga namusil ang mga suspek human kini makorner sa mga operatiba na recover gikan sa maong crime scene ang gikarnap nga motor. Gahi nga balita. Gipusil patay ang usa ka lalaki nga bagong gawa sa quarantine facility sa Barangay Poblacion, Kidapawan City. Biktima na ilang si Archie Embalsado. Sumala sa mga silingan nga nakadungog sila og 4 ka buto sa pusil. Nadala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Pataka lang. Gahi nga balita. Seryoso ni siya. Ni Uyo. Nga balita. Wala pa ta sa gugmang giat. Wala pa na isa. O nakareklamon ka ni Estela ba? Ikatulog balita pa tayo sa minor de edad human aksidente sa dalan sa Molave, Zamboanga del Sur. Biktima na ilang si Lara Kit Arnejo nga 12 anyos nga nakaangkas sa ka motorsiklo. Sa investigasyon nabanggaan ang gisakay motor sa biktima sa usa ka motor cab nga nipugos pag-overtake. Samaran sab ang driver sa motor ug usa pa ka angkas niini nga moaten unta og birthday party. Arestado sa kapulisan og pidihan duha ka mag-agaw human nakuha og party drugs nga ecstasy sa Antorium Street, Bacara Road, Davao City. Na-recover kanila ang dulan 500 ka tableta sa ecstasy nga balor 800,000 pesos. Wa pa sa gingan mga suspekto, gitakda pa silang pasakalog kaso karong adlaw. Arestado ang top most wanted sa Cagayan de Oro dito sa Novaliches, Quezon City. Suspect nga si Joel Maglangit nadakpan sa warrant of arrest sa kasong murder. Suma sa mga pulis 11 ka tuig na kining gatago-tago og miyembro sa robbery ug hold up gang sa Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Kumbiktadong nalambigit si kanhi Cagayan de Oro City Mayor o Congressman Constantino Tinix Haraula sa kasong pagpangawkaw kon graft og malversation of funds sa Sandigan Bayan. Kuyog si Haraula sa kaso nga gisang at batok sa kontrobersyal nga si Janet Lim Napoles uban ang pipila ka mga opisyales sa gobyerno. Suma sa Sandigan Bayan nga gigamit nila Haraula ang mga peke nga non-government organizations sa pasiugda ni Napoles aron makawkaw ang mga dagkong salapi ikan sa kaban sa gobyerno. Gisintansyahan si Haraula uwang kaubanan niini og 30 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa nakuha namo nga impormasyon giandam na sa kampo ni Haraula nga dadon ang mga kaso sa Court of Appeals aron didto sila moapila. Gahi nga balita. Alas
7:26, basa-basa pagyapon ang sagawas. Sa itong mga panong silang kipang trabahoan. Good morning niyo mga mamsel. Salamat sa pagpaminaw sa 93.5. Ito na po ang ating buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, ang gireklamo, the 3-time KBP Golden Dove Awardee. Mura po daw kita doha. Noon biya punta nga nga suspended ta sa EBS pa ta dati. Tanawa Oy, pero na-suspended ko ato 1996 pa to bago pa kay ko 1 year pa ko ato nga reporter. First and last na ako to. 1 year pa ko ato nga reporter. nasuspended magyapon ko sa tungod gyapon sa joke gyapon pandamay gini ako. Dili to ako joke. Ako ato nga time was I was interviewing a politician niya. Very hot kay itong topic. Unya morag naipit ato niya dila sa pag-unsa nga ako mga kauban ato sa newsroom. Siyempre kay bata ka pa. Kuaong gimo both sides. Unya ang ilahadi ato kay naday gi-assign ato nga mukuha sa lain nga side niya. Murabag na preempt daw nako ba. Panginato nga storya nga. So, naman ko'y bit. My bit is political. My bit it's politics and city hall and government agencies. So nakitaan ako ni siyang politiko. Alangan mahulat pa ko ninyo nga ako ni siyang pwede na yung ma-interview. Hello. So, way barbar. Pero nangawa na po itong mga tao ba lang itong nga time kay nakitaan man sa taas nga kamo diya inyo nag-iinit-initan din mga reporter. Itong una man God, itong una. Wala pa yung social media. Ang newsroom by hari kayo ang news manager o station manager. Bernard, tagay kong kape. Isang reporter pa ka. Kurog din ka. So itong una na, panahon nilang Jed Las Marias. Doon 1990s pa na rin na rin. Panahon nila ni Oscar Musni. Attorney. Kini hatod ka na to sa dili lagi beltan lagi. Buwelta na rin. Hatod ka na to kini sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso sa mga espesyalista, especially sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning Doc Cheryl. Advance happy Valentine's. Good morning Captain Manny Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID free. Ikaw ba, amigo? Nganong grabe ka kasiloso? Hala? Uy, Istin, Sa asa nga silos sa imo ba ning paghimo ani di ka affected? Naay nakitang ni sikat og ni asenso. Nganong buhatan man dayon nimong issue? Napod taaning crab mentality dinhi inta sa atong modern society. Nasuko malabuan pero di ay naibog raman. Mas maayo pa ang trying hard. Bahalag hagard nga hagard. Kay gitistingan makuha ang mga butang nga naa sa iyang alimpatakan. Bahalag ginagmay, bahalag hinay, basta kanunay. Paningkamot sa imong kaugalingon. Kanang mga gidamgo, mo resulta ra na puhon. We only live once. Sumala ni Jim Bunds. Si Jim Bunds. Ikaw may nagsulat, ana. Jim Bunds. We only live once. Di pelikula man ni Jim Bunds. Sumala ni Jim Bunds. Kay kita humans. Para lang yun mo rhyme mo eh. Di nato kalasan ang atong oras sa pagpinaras. Kay basin mabalusan tas atong giharas. Makayong puta og oh my gosh. Di na ba magsaba kung moabot ang gaba. Simple naman po ang solusyon. Ani mga hilabtunon, ayaw gani pansin na, mawara na sila. Kini na lang timan whoever is trying to bring you down is indeed already below you. Time. Sa balita, kahit sa kalingawan.
This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy ug sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Art Bonhoff Jr. Oh, Bernie, bitok. Kainibay. Kain sa balita. Kain sa talingawan. Alright. Nagbabalik po ang inyong mga kagay, yung mga hilas ng gipang reklamo. Hilas King Bernie Bitong. Okay, yung sulugoon sa kanginan Art Bonhoff Jr. Time pa sa. Breaking news. Kanang breaking news. Breaking news. Itubag. Mao ni siya kaning Tony Mangs. Mga guy, friends, sorry for the complaint. But I am your regular listener of Love Radio. Sir, dili mi Love Radio, sir. Home Radio mi, sir. Time pa ka lang. Nagsorry na tala. Sa'yo pag yan. Home Radio mi, sir. Masuko sa mo si Ma'am Girlie Apyag ni manager. Among station manager. Sa mukha ni. Kaning adlaw. Ako sa diwasa lang isulti ni Mang. Amerikana pa naman ko karong adlaw. Tony Mangs. Mga guy friends, sorry for the complaint but I am your regular listener of Radio. Only one day nga na ako nadunggan nga murag linya sa CPP. Ana, but I didn't imply that you are a member. Ana, your drama now is already okay, unlike before the date I sent this letter. Your radio program is my favorite. That's why I made this again. Sorry mga guy idols. Ana, sir, no problem, sir. Sir Antonio, mangahan mo na si Mang Tony Mangs. Ana, sir, wala yung problema, sir. Okay ra kayo sa niya. Lagi again, freedom of expression, sir. Ano ya, sir, ha? Dili man kita magkauyon sa ato ang mga baruganan. Pero sir, timan ini sa balay kakita mo na. Timan ini dili kinahanglan nga mag-uyon kita sa atong baruganan. Apan sir, protektahan ta ka nga imong mapagawas ang naa sa imong dughan. We may not agree on each other, but I will protect your rights to express what's inside your heart. Kana sir. Kana. Mabuhay ka Mang Tony. Pero ang ako lang kaning taga Malacanang, wa pa ko nahuman ninyo dong. Amaw mo. O dito natapos ang lang edisyon sa atong gahi ni Bay. Ang bala nga gahi sa uban din. Wala pa ba, mama? Wala. Kaliya sa oras.
Ma'am Girlie, kulang lagi ang usa ka oras, ma'am ba? Sama si Ma'am Girlie. Ana, kulang kaayo ang usa ka oras. Ato ma'am. alas 12 ta dire. Please pag-rally mo o pagbuhat mo kuan. Oh. #extend gahi ni Bay. Oh, Sa tanan na mo mga supporters sa inyong mga Facebook, i-extend gahi ni Bay. si Sir Tony. Sir, kanang unsa, ikaw giri nasa picture diri, sir, ana. Sir Tony, no? So Sir confirm- Tony, si Sir Tony na ang unsa, siya na ang ato ang sergeant at sergeant at arms. Tama. Itong gahi ni Bay. Oh, tama. Okay? O niini nga takna makauban nato Ang mga igagaw kagahi. ni Sir Tony. Adi mo? Ay, sorry, sabi na. Ada. Natay bisita karon, labi na kani istorya sa patubig. Kay murag naa sila gihimo nga ang kanang mga water district nga mahimong usa ka federasyon. Ha? Ano? Federasyon. Di kay nga ni maguna. Usa sa mga problema karon kanang mga elevated na tong mga barangay sa Cagayan de Oro. Og siyempre di man na maabot sa water district. Oh. Ang good news na karon doon na kooperatiba nga mututok ni ini nga problema. Ay. Very good ni. So makauban nato karon ang Vice Chairman sa Mindanao Water Cooperative Service Federation. At the same time, General Manager sa Kyogoho Engineering Service Cooperative. Wailain si Sir Jed Las Marias. Good Sir, morning, Noble Sir. Good morning, sir. Mayong buntag, double sa mayong buntag, kay Bern. So, Sige. i-confirm naman dili ka igagaw ni Sir Tony Dili mo. Sabi na ako giso. Dili po ikaw ang ipadal na nga songs. Kasi yun na to, istorya ba, kuratan ko lang eh, nisunod sa kon. Radio. Ano ni si Istin nga taniyo ang ato ang Sir, wag mo mo. Dili sir, guess day nato. Ay, guess day. Juan. VP Jed, ato na istoryahan. Unsa ni inyong ginahimong nga kooperatiba alang sa patubig? Mayong buntag. Ikuay paduol na gamay sir para madunggan sa mga Okay naman. kuan dia. So mayong buntag sa tanan no, sa mga listeners sa ato ang home radio, 93.5. Ana sir, emphasize gyud. Home radio kay lahir pa to kanina. So kanisang kuan atong gibuhat usa kami ka kooperatiba, klase-klase kay daghan kini sa member sa cooperative diri na tay FICO, OIC ug uban pa no. Nagbuhat kita og federation kay before atong nabantayan ninyo na atay gusto mabuhat og kooperatiba bahin sa panubig. So wala to sa man na materialize. So 2 years ago, amo na siyang gi-come up na gid nga usa ka federation. So, Federation of Water nga Cooperatives. Federation of Cooperatives. Federation. So, okay. ang main purpose nato ani, So kung existing na kang cooperative, pwede ka ani na. pwede ka mapamembro ani. So, Kuya, pero ang tumong ani patubig. patubig lagi. Nganong kana may yung gitutukan, BP Jed? So, gitukan na to ni kay ato makita siyempre na mga water districts no. Pero dili gid sa sufficiente o dili gid sa kayo mga maabot tong uban lugar nga angay dapat tagaag ko panubig sad para sa aside na makuha na to ato SDG nga goal. Kato Usa ng SDG? Sustainable Development Goals. Abi na ko katong ang programa. Ay, SPG. SPG. Lay. So mo na sa to ang gi target nga katong mga lagyo nga mga lugar nga dili ka kaabot sa tuang mga water district ato tagaan po sila. Kamo ang mo pahiluna sa system, water kita system. mo pahimula sa water system. So mo kani atong miaging Sabado, February 6, naka groundbreaking kita ang Mindanao Cooperative Water Service Federation. Naka groundbreaking ta para sa atong project sa Gango, Kinawi, Kiliog og maabtan na po Kato mga hilit yun nga barangay. Hilit nga barangay. Sa kuan, Kabukiran. Kabukiran. Oo, tama. So aside na nagyapon tay uban area sa example Bislig karon city. Kita Uy, akong yuta na tawan. So kani BP Jed, ang may tabo ni Ron nga, unsa bala, mas barato ba o mas efficient ba ang inyong water service supply. deliveries? Yes. Kaysa sa kanang mga pribado? Yes. Mas barato? Mas makabarato ta. Oh. And then kanipod sa nga kuan sa kooperatiba, kung member ka sa kooperatiba, makakuha gyapon ka og rebates. So nay mo balik sa imong ginabayan. Nakagirap mabalik kung on time Dako ka pag diferensya versus Kaudi o kanang sa inyong cooperative. Kanang sa dili water kayo district. sa inana ka dako ang Pero kuan, mas barato ang kooperatiba. mas barato ka kooperatiba. So, i-take over lang ninyo ang Kaudi. Dili ilan.
Amor mga amigo naman naman ni Boss Jed ya. Good morning mga taga Cagayan de Oro Water District. Oo. So, unsa may requirement ani sa mga residente diya sa Kabukiran aron maka-avail sila sa kaning services karon pinaagi sa cooperative? Simple naman, no? Kani siya, pwede na ba sila by that time, siguro, ang target date na to aning sa example, kani diri sa Gangon na side, Kinawi, Kiliog. Pag-start na to sa groundbreaking, siguro by August o first week sa September, makapadagan na ta sa atong tubig din ha. So, phase 1 para sa kay by phasing man atong buhaton. So, ang target ninyo nga maplastada pila ka tuig gikan karon. Maplastada sa Kabukiran ang limpyo nga patubig alang sa katawhan. Siguro by next year na lagi ka na siya. Oh. So, paspas man ta kay di man ta kailangan nga mo loan pa dito sa kay na may kwarta ang kooperatiba. Oh. Kabalo ka importante kay kini kay kasagaran sa bukid kanang potable water ba? Yes. Ang uban ginapabukalan pa para at least kani safe drinking water moabot yun sa ilang mga panimalay. Oh. So sama sa itong nakahimduman na ako dahil sa may barangay Bikingon tuon na pagbuhat na mo din na sa Papanubig sa iyang sa Sir, salamat gigayo sa akong 36 anyos aya pa ko tilaw og tubig sa akong tugaran kay sige sila kahakot sa bata pa. Intaw, no? Ana, grabe kayo kani kaligdong ang inyong gihimo kani sa inyong federation sa Mindanao Water Cooperative Service nga kuan. Naa ba sila'y bayran kung tauran na or naapod mo yung mga kanang mga terms aron di kayo mabugatan ang katawhan? Natay gibuhat nga terms karon sample kani sa atong barangay Mambuaya. So naatay kung member ka sa cooperative, example sa OIC, FICO, DPWH, sa MPC, Oro Savings, natay gibuhat karon nga pwede sa og water loan. Kay siyempre nabagit tay balayro nun, so dili kay nimo mabayaran o ma-prioritize na. So muhatag ta og loan diretso na sa dito sa atong kooperatiba sa MCWS ang imuhang loan mong paingon para masumpayan ka mabutan kag panubig diretso sa imong panimalay. Pila ka households ang inyong gitarget ani nga maserbisyuhan? Kanin sa ato ang 10 MLD kani atong gibuhat sa groundbreaking, mga estimate na mga 12,500 household pwede ana sa maserbisyo. Okay. Very good. So pero kanisa pwede ya po sa kung nagi kinanglan nga gusto mo expand, pwede ka punta maka-expand ani. Nga kuan. Dili pod na mo palag sa inyo ang uban kanang kaudi nga. Unsa man ni si Jedlas Maria so salig siguro ni siya kay Noble ba ana. Di po sila palag ana nga nahimo na mong kompetisyon. Dili sad siguro no kay mas maayo man ni natay competition para ang mo barato po sila. Barato po sila. At the same time, muhatag tag-sakto ng serbisyo. So, para namagod tayo, ituuna magod ginakuha na ito natin exclusivity of franchise. So, karon nawala na siya. Cooperative na magdala. Pwede ang cooperative, pwede ang private individual, pwede ang So na water sila district. mapilian. Na sila mapilian. Pwede sila mag-open. Kaya ito, namagoy na hiktabo sa kato case nga Adala versus Metro Cebu Water District. So exclusivity of rights. So karon wala na siya. Wala na sa exclusivity of rights. Pwede ka na mag-open kung kuan. So muna sa ang kuan lang karon is tagaan gini mag maayo nga serbisyo gyud. Alright. So naka-importante nga mensahe alang sa kaya inyo mga constituents labi na sa katawhan nga inyong buot magasilbihan diri sa diha sa Kabukiran. kalisod ka na. VP Jed. Oo. Kani ang mo ang Metro Cagayan, Mindanao kay ito na Metro Cagayan magkaroon Mindanao Cooperative Water Service Federation. Among tumong na giniini is makahatag serbisyo sa tanan katawhan. Para nga ang atong panubig limpyo, potable water, potable drinking water o kato ni pasado sa ato ang National Drinking Water Code nato. So, may ginisa nga para ang safety atong healthy sa tanan kay mupalit magalit ang tubig sa atong mga refilling station, ang atong tubig mismo sa atong ihatag sa ato ang constituent, limpyo na sa daan. Yes. No? So, mas barato, limpyo. And then, katong lugar nga mga lagyo, maabot na to siya. So, muna ato ang goal ani nga matagaan atong serbisyo. Alright. Daghang kayong salamat ang chairman sa Mindanao Water Cooperative Service Federation, Mr. Jed Las Marias. Thank you so much. Worshipful brother, sir.
Good news na sa ila, no? Ang problema na din na may exercise. Lahi mo ito magkalos-kalos ba? Exercise gyapon ba? Di, labi na yung kauban. Tadi rin ka mag-meeting-meeting. Uwan sa taning. Kaya naalala ko sa una sa balulang sa una. Ay, sa istorya na mo, balik pa ta. Ay, Magyahak na. Magyahak mo sunod na! Balik Stay po taning, lang! balik taning. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili akong mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:49 sa itong oras. Sa kalang edisyon na punta sa itong Gugmang Giyahak Serye. Balayang story na po kay Lunes naman sal. At ang Gugmang Giyahak natin ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Dol ng Valentine's Day. Miramax, Para di mo maulawan, para sulit yung kayo inyong paglib, inyong paghumol-humol, mag-Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Max, Miramax. Ay lang po daw mo o palabi kay kumasobran daw mo na mo isa di pandili mo dito mo magtatalo mo gusto dapat ay di ba kabalo matro dapat sobrang. Ang Biramax Capsule 100% herbal, no side effects. Mo nang okay kayo. Gabi hanton magbuntag na uban pila lang ka oras ang effectivity. Pag human na dayon. Ang Biramax gabi hangtod magbuntag. Pag kanindot kayo, ay promise. Available na ang Biramax Capsule sa Oro Pharmacia. Ay, dili bali. Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Biramax na dayon mga kagaya. O siyempre,
Ang hatod din sa ato sa TCK, The Colon King. Hoy, kamo, kung kamo ba dagan kay mo igipang kaon diha, medyo dagan mo yung mga bad food, sige kaog humba, mga bisag unsa pa diha. Ang problema na kung din ninyo na marilis, mo pilit nagdugay sing mga tinai, diha magsugod ang mga klase-klaseng sakit. Busa, palit na mo aning The Colon King. Pagkalami, it's a fruit and vegetable juice drink ha. Imong kutaon, ibutang nimo sa bugnaw nga tubig, i-shake nimo maayo, tapos imno nimo. Lami, tamis. Alright? Tapos pagkaugma, hapsay kay hapnoy kayo. Tanan nimong mga gipangkao nga dili maayo nga nagtambay sa imong tinai o sa imong tiyan, bugwak na tanan. Di na magtambay. So nag-cleansing pa ka. So busa, palit na og testingin na ninyo ang TCK The Colon King. The King of Colon Cleansing. Daghan kay mga health benefits ana. I-search lang ninyo sa Facebook ang TCK. Og napod sa YouTube ang mga videos ni ini. The Colon King para at least namoy mga knowledge daan kung unsaon ni pag-inom o unsa ang mga health benefits ani nga nindot kayo. O syempre ang Hilas King mo ni ang ginainom ang The Colon King. Mo nang way kaba kung ma-birthday ko, way problema pagkaugma sa buntag, bugwak tanan. Ladies and gentlemen, ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Maging pogi, mahirap talaga maging heartthrob. Good morning, brother. How are you doing? So far, good morning and thank God. I give another day in my life. Give a chance to be happy of the world. Thank you very much. Ginu-ginuon magkakalit. Bawal lagi na may istorya. Di maayo mag-ginu. So nakalit na ka pagka-religyoso. Oh, dapat. So thank the Lord. Thank God. And I give another chance. Tapos wag yun sa naong lip. Wag yun sa mong naong sa saan. Ito na po ang ating Lito's quote of the day. Ambition is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. Sige Dawi, paki-explain in one half sheet of paper, dali. Ambition is the path to success. Ang imong pangandoy. Huwag mo gawas lagi. Radya lang, wa pa rin madownload eh. Pandamay ni. Para may bawa nila kung saan imong gi-istorya diya. Again, pakibasa again. Ambition is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. Bahikol ka karon. Asa na? Sige Bicycle? daw, ato na ikuan bi. Ambition is the path to success. Ang pangandoy nga puno sa tambok nga malampuson. Sito, asay tambok diya. Pat ba path to success? Kuan mo. Fat man to, fat. Lahi man ni with yun path. Giyo sa lahat. Dalan man ni path. Fat na ni? Dalan na sa dalan. Lahi tong fat nga tambok, pandami ka. Oo nga. Giyo sa Persistence is the vehicle you arrive in. ang street mo'y sakyanan nga maabot ni mo imong pangandoy. Ang saan? Sakyanan. Sa sakyan, persistent, sakyan. Ang street persistence. Straight, ha? Anong kuan ba kanang di kag mahilig og liko ana. Persistence. May sakyanan Vehicle. vehicle, may sakyanan hantod maabot imong adtuan. Ay, hinungdan. Angay gid kay reklamo de. Muni dapat muni angay reklamo nga naghatag ka og inspiring quote nga makalibog sa tao. May na lang na kay sa inyong bold star ninyo diha. Dear Kagahi Bernie and Kagahi Lito, They're the hard Bernie and the hard Lito. may God bless you. May God bless you both of us. Tanawa na lang, napuno na tas ginawa ni tanan. Kumusta mundo ha? How are you both of us? Kana ka mo duha, nagpaduol gyud sa Ginoo. I hope your both of us is what do you mean pagpadol? Go near. Go near in the God. Og tana palanggaon ninyo yung mga asawa. Ay, permi! I hope I advise you to love your wife, everyone.
Of course. Of course. Naon sa mo. Sa una pa. Suka sa mong pagminyo. Ano sa mga ganun yung tinunto kay isa rin ko to. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Eloisa. Eloisa na no? Eloisa. Just call me, my name is Eloisa. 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 Ay, taga-subdivision eh. Eloisa. Just call me, my name is Eloisa. Og naay uyab nga itago nato sa pangalang si Alberto. I have a boyfriend, the name is Alberto. Si Alberto nang uyab kanako halos duha ka tuig. Alberto is courting me almost 2 years. Pero tungod kay naluoy naman ko niya, bisag wala pa ko'y gugma, Because what do you mean na looy? I'm a pity on him. I'm pity of him and Alberto, but no more love because I will see yes. Gisugot na ko siya bisag wala pa gyud ko'y ingana nga gugma. I will be see yes but needed me how to love. Pero tungod man gud kay naluoy lang ko niya. It because of pity, Gisugot na ko siya. I will see yes. Bisag wala ko'y gugma, Because no love, naluoy lang ko sa iya. I will pity. It's pity, no. Gisugot na ko siya. I will be see yes. Igani ala na mo! This is the starting of love life. Ay, insa naman po ni kadaghanan po ni. Insa na napuno naman ni akong balay sa Kupras. Uy, sige lang ka padalanan yung produkto nga Kupras ba bali. Usa ko naman na nagtuko na ko bodegas Kupras diri. Uy, di ko ni mo undangan Alberto. At least nga makita nimo nga nagid ko love nimo. Na mahal lagi eh. Kabalo ka Alberto. Sa tinud alay lang, bali kong gusto mamakak nimo ha. Barang pila na makakatuig ng uyab nako ay. Pero sa imo murag dugay na kay ng 2 years pero sa ako mura ra nagwande. Dai. Nano mga kamuundang nga daga may mga gwapa diha na may mga hamis og pal. Ako tanaw kagiron pa ni tapos itong pa kog tuhod. Ako na may pila sa kong tangkugo. To say kaspahon pag yun ko. Nano man gyud nga di man gyud ko nimo lungan. Uy, anong dagan may mga gwapa diha. Sa singin nimo atulog sadsa daghan man kay ito yung mga anak sa kapitan. Ha? Naman to yung mga igsoon sa sponsor. Ano, di magkikasako mo balik. Yun ako. Na mga SK nga batan. Na mga SK nga batanon. Ano mang yun? Ano sa ako mangyug ka? So far, sa kadaghan nila wala ko'y gibati sa ila. Dagang, mingon ka nga, night time nga, halos sila naging manintal ako pero wala ko nagpatintal sa ila tungkol. Kaya dili na ako sayangan akong gugma sa taong wala ko nahigugma. Sige na lang, oy, naluoy naman ko nimo eh. 2 minutos na lang, 1 minute na lang yun, alas 8 na. Sige, oy, sugto na lang ta ka, oy. Yes! Woo! Pero sultihan ta ka, ha? Sa tiyo nalay lang gida, di ko gusto mamakag nimo. Wala pag ko yung anang nga bro nagigugma nagigugma nimo. Pero nakita mo gina ko imong persistence. Ag imong kuan. Sa to? Persistence? Yes. Kaya nakita mo gina ko nga nagigugma nimo lungan. Bro nakita mo tinud-anay man gida. Sige na lang, oy. Sugto na lang yung taka, oy. Yes! Woo! Silingan! Naliyam na may! Lipay kay ka? Lipay, hey! Unsa ang paglipay, bi? Sige, oy. Kaya alas 8 naman, oy. Manon lang nato ni, oy. Sige na, oy. Wala na oras, oy. Magdugdog pa ta, dili na. So, ugma na ta magdugdog. Ugma na ta magdugdog, eh. Mariklamuhan na sa ta, okay? Sige, basta uyab na ta, ha? I love you. I love you. Hey, so sa paglipay, bi? Grabe ka man lang ang paglipay. Alas 8 na yun, patay kong oras, oy. Maugat to ang two-liner. Two-liners nga gugmang giyahat. Tara na, una ta mag-exto. Happy birthday ka nga BW Man Scarpio. Happy birthday, happy birthday. Ay, happy birthday! Bana ni Inday Sara. Si Attorney Man Scarpio. Happy birthday ka Noble Jerome Gomez. Og sa tanama, nag-birthday ka rin nyo. Gumusta diya, Jefferson Paking de Leon. Og AJ Josan, kumusta mo diya? Og Sir Antonio Mangayan, sir, no? Okay ra to, sir.
At least nitubag po day ka sir, nga di day ka-troll. Ana, tinood yun day ka nga tao, kasing-kasing ana. Pero okay sir, salamat po sir sa pag-ubag po namin sa Home Radio. Home sir. Radio. 93.5. Daghang salamat sa Yuan's Floating Cottage, Sugar Daddy Bread and Pastry para sa chula. Sa atong kape nga lami kayo dito sa Balsa ang Tispresso, ang pinakalaming nga coffee shop karon diya sa Lubihid, og sa Balsa Briana. At angin ninyo among Adubihid episode sa among Balsa episode nga lingaw kayo mga kagahi. Yes. O syempre, mo katon tanan naglangkob sa itong programa nini nga buntaga, makita-kita kita og mapuhon sa samang takna, sa samang istasyon, timan ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban kini yung slogos kanginan Art Bonhoc Jr. Og sa mga inyong mga uncle, mga bana, mga tiyoy, mga sir, doon lang Valentine's Day nung duminga ang bana nga guys. Sa uban na nagimuligi. Kini si Bernie Bitong Bito. O kini ang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no